Pastilan kagahapong adlaw haskang inita. Ang binaylungay baga kasama sa kananaang panghuna-huna sa baga membro sa Senado atol sa committee hearing sa Blue Ribbon Committee baga kasama gipangulahan ni Senador Panfilo Lacson o ang mga membro ni Senador Marcolita. Naglalis baga kasama silang duha. Samangod po di si Lacson baga kasama halata man po baga kasama kayo. Kaya batag interview baga kasama ni Lacson ngadto baga kasama sa ubang mga media outlet. Mingo magus baga kasama si Lacson nga mas maayo ko nuning iya baga kasamang witness sa ihag komitiba nga si Bryce Hernandez kung ikumpara ni mo ngadtong Diskaya nga maunta baga kasama himuon nga principal witness o rin na to baga kasama ipailalom sa witness protection program sa komitiba unta nila baga kasama Marcolita kaniadto sa wag pa baga kasama magkudita ang sinpataw nga Senado. Bungkirin sa straight to the point. Ingos Marcolita baga kasama di ka dapat magpagawas og imuhag nga opinion kalabutan sa atong investigasyon bisan pagdaa ka sa gawas wala na ta sa hearing kay ikaw ba ng chairman sa committee ning committee ha ang Blue Ribbon Committee matod pa baga kasama ni Marcolita ingon po si Lacson awa kay labot oo sa akong opinion kay ako ana. Bungkirin sa straight Ay, to the ganoon point. ko magkakasama, ingo pas Marcolita. Malibog manggupunta ning komitiba ha. Nga tanan-tanan magkakasama na nag-ingon nga si Saldico, ha? Dako-dako lagi magkakasama, pinakadako lagi karaw nining insertion magkakasama sa budget sa Department of Public Works and Highways. Kanang iya magkakasama nga construction firm nga gipanag-iya kana magkakasamang SunWest Sampataw apan magkakasama matupa ni Marcolita wa mo may buong nga tanan-tanan magkakasama na DPWH magkakontraktor sabit nga magkakasama sa ilang mga testimonya si Saldico pero matinga ka magkakasama tinuod bitaw pod nga nung walgay magkakasama representante sa SunWest construction firm sa ilang magkakasamang imbestigahan ang rubad-ubag magkakasama sa mga akusasyon kalabutan sa kontrobersiya sa flood control giban sa ghost projects na iya magkakasama sa DPWH. Tinga bitaw ta magkakasama nga nung way taga SunWest ang construction firm nga diin magkakasama mitubag or gipangutan na sa mga membros komitiba. Di ba? Oh, makaingon po ta magkakasama may punto po, ha? Si Senador Marcolita. Bungkirin sa